ang antipuna ni ining maong or kanang gitawag entrance antiphon ni ining maong Domingo, ni ining maong misa nagahisgot man og pagsadya Jerusalem. Ug kini usa ka pagpahinumdum kanato nga ang tumong ni ining Kwaresma, ang tumong ni anang penitensya, pagampo, paghinulsol, mao ang pagsadya, mao ang kalipay sa pagkabanhaw. And we are on the middle of the journey ni ining Kwaresma. Letare Sunday. Ang atong mga pagbasa nagatug-an kanato ngano kitang maglipay. Una, makaingon kita nga kita maglipay tungod kay ang Ginoo nagalantaw sa kasing-kasing sa tao dili diha sa panagway. Kung kita pangutanon, mulantaw ta sa atong panagway, mudala ba kini sa kalipay? Ubasog, mutanaw ta sa atong panagway, daghan tang reklamo. No? Kita pamanggani na. Ato pamanggali ng panagway. Bitaw, no? Munang daghang ita tang gustong usbon sa atong panagway. No? Pero ang Ginoo sa iyang gilantaw, ang kasing-kasing. Diha sa unang pagbasa, diha sa unang basahon ni Samuel, siya gipapili sa Ginoo para sa pagkonsagra sa hari. Mo gipadala siya ngadto sa banay ni Jesse o ni Isay ug unsa may gihimo ni Samuel. Ang nakapapukaw sa iyang pagtagad mao ang pisikal nga iyang nakita sa bata. Ang iyang katason, ang iyang nawong. Apan unsay giingon sa Ginoo, ayaw pagtan-aw siyang panagway ni sa iyang gitason kay dili siya akong napilian. Ang Ginoo dili sama sa tao nga gitan-aw mao ang panagway kundili ang kasing-kasing. Kasagaran kanato ang atong pagalantaon ug ang atong paghukom nagagikan gayud diha sa unsay anaa sa gawas. Ang iyang kalampusan, ang iyang estado sa kinabuhi, labaw na ang iyang nawong, ang iyang panagway. Usahay inaana ang atong basihan, o di manggali usahay kanunay ang atong basihan sa atong pakigrelasyon. Ang unsay naa sa gawas. Mao nga diha sa atong ebanghelyo, ato usab nga danungog nga ang Parisiyo usa nga giila nga grupo sa katilingban nagalantaw usab ni ana sa unsay gawas. Mao nga diha sa tawo nga nabuta o buta pero nakakita ang ilang paghukom mao nga diha nagasumikad sa ilang pagtuo nga siya buta sa pagkabata, busa siya makasasala. Ug wala say katungod sa pagsulti kanila nga mga inila sa katilingban mahitungod na sa pagtulunan sa pagtuo. Busa ang mga Parisiyo wala nakakita ni Hesus nga maoy pinadala samahan. Ug ang buta maoy mibukas ayang kasing-kasing nga nagadala kaniya ngadto sa pagkakita. Kini nagpasabot nga ang tinuod nga pagtan-aw dili lang diay diha sa mata kundili sa kasing-kasing. Ug ang Kwaresma mao ang panahon o tukmang panahon sa pagsusi
sa atong kasing-kasing. Diin diha sa atong kasing-kasing nagagikan ang atong desisyon. Diin gikan sa atong kasing-kasing, atong huna-huna, mudala ngadto sa atong aksyon ug relasyon. Diha sa atong mga pagbati ug diha sa atong pag-abli o pagkabukas sa pulong sa Dios. Ang Dios nagalantaw sa kasing-kasing, dili di ay diha sa gawas. Ang ikaduha nga mensahe makayong kita nga nagadapit kanato nga si Hesus mao ang kahayag. Ang kahayag nga budala kanato ngadto sa kalipay, ang kahayag nga nagatultol kanato sa atong paglakaw isip iyang mga tinun-an. Sa ikaduhang pagbasa, kinutlo gikan ni San Pablo ngadto sa mga Kristiyanos sa Efeso, nagasulti, kaniadto diha kamo sa kangitngit. Apan sukad kamo nahimong katawhan sa Dios, anaa na kamo sa kahayag. Dini gipakita kanato nga ang pag-ayo ni Hesus sa buta dili lang daay kini milagro nga naayo nga nakakita ang buta. So this is not just a simple story of a miracle of a blind man nga nakakita, pero kini di ay usak kasimbulikan, simbolo hikanhon sa gitawag og conversion. So it is not just a simple story of healing, it is a story of conversion. Conversion. Daghang mga butang nga nakapabuta sa atong espiritu. Daghang mga butang nga nakapabuta sa atong pagkatao. Ug una ni ana, ang atong pride, ang atong pagkamapahitason. Nakapabuta kanato nga ang usa ka simple nga tao duna say kamatuuran usab nga pwede natong matun-an. O usahay ang nakapabuta kanato, no? Gawas sa garbo, anaang kasuko. Bias. Daghang mga kasinatian nga nabuta usab kita diha pinaagi sa gitawag indifference, no? Dili na lang kita maninguha sa pagbag-o sa uban, o mismo nabuta usab kita nga diin kita nagtuo nga okay na gyud ko sa akong pagka-Kristiyano, nga di na ko nanginahanglag kumpisal, no? Di na ko nanginahanglan og sulti, no? And that is the most dangerous thing. That the most dangerous of being a Christian is not our weakness, but when we begin to think that we no longer need conversion. Unang daghang mga tao karon nga moingon, nagtuo ko sa Ginoo nga maayo maluluyon ug nagpabilin sa pagpuyo sa kinabuhi sa sala. Nagtuo ko sa Ginoo, pero ang atong kaugalingon lamang usab gihapon nga gusto ang atong gisunod. We do not want a religion that preaches conversion. Usa kini kapag kabuta. Ug mao nga gipahinumduman kita nga diha lamang ni Hesukristo nga mabuksan ang atong mga mata ug mausab ang atong mga pananaw.
Ang atong mga pananaw nga modala dianang kaluoy dili paghukom. Ang atong mga pananaw nga modala kanato ngadto sa buhat sa pag-alagad ug ang atong mga pananaw nga bisan pa man di ay taliwala sa mga kalisdanan, makaingon kita atong nakita ang presensya sa Ginoo. Mga igsoon ko diyan ni Kristo, niining panahon karon nga puno sa gitawag natog kalisdanan. Ana ang panagbangi, ana ang gubat. Pagtaas sa presyo sa mga panginahanglan. Na mga kahadlok, walay kasiguruhan. Napay atong tendensiya usahay, no? Unsay mapost sa Facebook, no? Dili na pud ta dayon mag-research, no? Dito pud tag comment, no? Sahay makayong kita, nalibutan kita sa kangit-ngit. Ug mao nga gipahinumduman kita nga taliwala niining maong panahon nga si Kristo padayon nga nagahatag kanato nianang pananaw nga modala kanato ngadto sa paglaom. Nianang maong pananaw nga modala kanato ngadto sa kalig-on. Busa niining panahon sa Kwaresma nga usa di ay kini kadalan padulong sa kalipay sa pagkabanhaw nga gipahinumdum kanato niining Laetare Sunday ato untang makita nianang mata na dili lang pisikal pero ang mata sa kasing-kasing, ang mata sa pagtuo nga modala kanato nga kung kita anaa sa kahayag nga giingon ni San Pablo, kahayag sa kaayo, kahayag sa katarong, kahayag sa kamatuuran, nan we become ourselves an instruments of God's light. Nga kita naninguha nga misunod ni Kristo nga mao ang kahayag, kita usab nahimong timaan ni anang kahayag ngadto sa uban. Busa diha sa atong pagpadayon sa pagbansay sa mga buluhaton sa Kwaresma. Ang pagpuasa, penitensya, pagampo ug paghinulsol atong hinumduman ang kalipay nga nagauban niini nga mao ang kalipay sa pagkabanhaw, ang kalipay sa kagawasan gikan sa sala.